Ayan ako. How are you here? So we are here about that I've been in church. I've been at church and also uh, eating lunch with my boss. And then nagduka, jud kay ko. I'm so sleepy, so tired. I want to sleep. Oh, very. Yeah. And then, oh my gosh, I want to sleep. And then, because super tired. Unya, wala dyan traffic. There's no traffic today. Yesterday, today, no traffic. I don't know tomorrow. Mahal na kay gas. Mahal na kay gasolina mo nung walay mananagan na mahulay ang tanang tao. Na mahulay ang tanang tao kay wala mahal na kay gasolina. Tinang mahala niya mga tao na naglaglag, nagpahuwalay silang balay, wala nagsigig. Dahil na pare sa una nga naglaglaag maayo. So ako ra gyud nagduka kog tudo nya na diri. So indot kay ang lugar dito nga magyatuan sa restaurant. Nakakaon sad ko og kanang new kanang bagong luto ba nakanawita kuan nya ay pay ato guys nadyo nangaway nako nag-chat siya nako giaway ko niya kay nag-chat ko no iyang uyab oy nga buhi ra jud ko no wala jud ko nangilog silang mga uyab na nga buhi ko yan na sa ko uyab uy na ko uyab gwapo kaayo makita ra niya mo guys akong uyab gwapo kay sa tanan nga mo na nanginabuhi ra sad ko uy nanginabuhi ra ko diri wala ko nangiluguyab ganan ako uyab nya gwapo kay akong uyab an usap sad akong gihigugma ang akong uyab Bisaya kay ba dili tagsara kay ko mag-English kay taga Cebu gahi kita in English uy nya daglapad akong ulo kay ni inom ko inom ko bubble tea man tingay ito kasi nga na to uy kinakay na pearls Hey, Dad! What? Hey, can I go to... nga dayon mahitabuan na siya nga ni ana siya na ko na ako ko nang gi ilog na ako yung uyab akong uyab ko ako kay sanan hindi ako kay kapangagdag ako pangagdag ako ra kita kuan para wala po yung makakita charot joke. Hi Jonathan, how are you? Sa ako mga alaga ay mga cute kayo. Sinuron kaya ako mga alaga man ang nagyapon ko dire. Besan pa og akong uyab na padung na. Sus. Uy, mapadung na pa ari mapadung na nga rin ba makita na sa balik. Pero wala gyud na ako gi biyaan sila kay mga buot na gyud ako mga alaga.
Ano siya, dugay-dugay naman sa kung di rin nagtrabaho. 7 years na, ano na siya ang tabo. So, by next week, mag-day off ko. Na ako'y mag-day off ko, mag-day off ko 1 week. Kay, ginahanap mo lakwat siya. Magsusuloy ko sa amo. Nangutana siya, kumana ba daw kung kaganahan na siya matanaw sa Rita. Hi, John. What's this? Hi, John V. 808. How are you? Thank you. Thank you, John. Thank you, Jonathan Joel. Thank you very much. And I think you're a guy. Think you're a guy because your name is Jonathan. Thank you. You're handsome. Yeah, and then wala siya. Yeah, ito na set ko sa Toledo magbaroy dito, mag-live. Magkita-kita ta dito, mukat ka to sa bukid. Katubi ito sa una nga. Na kami dito sa mo, akatong gamay pa kong bata. I hope makasaka ko dito. Akong bisita, akong visitors. I hope makakatkat siya dito sa mga sapa nga dagko kayo mga bato. Dagko kay mga bato dito. Makita man ako mag-live ko dito. Dagko kay mga bato. Maradyo kay nagdaghang kay mga mangrokso dito mga kambrab. Nana, dito dili magkas og gasolina. Kaya ang imuhang sakyan, kabayo ug kabaw lang. Kanya dayon. Ang imong sakyan dito, palwas sa lubi. Sorry, ka magkas og gasolina. Imo rang tiil, imong chinilas na upos. Upos imong chinilas dito kay mukatkat ka magchinilas, so magchinilas ka dito upos imong tiil o kinatkat sa bukid, sukas ka dito chinilas. Kung magsapatos ka, kay mong lapalapas imong sapatos, dali kay mga ukal nga imong ipatahi, so dali kay maupos kay daghan kay bato. So makita niyo dito guys, nako pero saya kay bugnaw niya, kay tubig bugnaw kaayo mag ice. Nga dayon, ang imuhang makita puro mga kabukiran, nga makita mga kahoy, matingog sa langga, mga nana, kapsay kayo mga utok guys. Kapsay kayo mga utok sa dito. So, see you next week in Toledo City guys. Thank you very much. Thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel, like and comment below. Bye, I love you.